gabi sa kasaryo. Imo ni ginaginot ka tiguang naman eh. Kung himuon yang gold oroy. Ayan ang bato. Bay! Bay! Asa mo, Bay? Bay! Kadungugaran, Bay? Si Bay, saryo mo, asa mo, Bay? Ato pagitaon. Sige, nagsabot na kitang tulong magkuyog. Na! Ato pagitaon. Tutun. Asa? Tuhan na, Bay? Bay! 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 Asa mo, Bay? Uy, nagunsam ka diyan nang? Ano yung milis ka mangut ka na? Pasugang gitukmod ko ni mo dire. Nang. Tabuning balbakuha nang kita kay nang oh. Nagumlagom na, napay-tapay nang. Taas na kay. Kay laing nakitaan ka nang akong balbakuwa. Dire ka bangi ko dire. Pero diri nang. Unsam na taong ka nang uy. Okay, baruga ko wa magay ko subo. Aray. Bay! Nami ka diri, Bay? Tagbamig pangita ni mo na araw ka diri di ay? Nah, nagpinangita ay raday taan ni bay. Ganyan sa pinangita ninyo. Di man ka, Bay, o tagbamig pangita ni mo. Nasaag sa kubay mo nang nangita sa kunin yung duha. Agay. Nay, naunsa man ka, Nay? Gitukmod ko aning animals. Ha? Imo ni gitok mo nga tiguang pagka taga ka to. Iyon sa nini mo. Ang gabi sa kasaryo. Imo ni ginaginot ka tiguang naman eh. Sabi nun sa mata mo ba yun? Wala sa rin ako gituyo og tukmod. Nya, sige na ginot. Kaluoy pula ni oh. Ako sa nang gitabangan pagkahog niya. Umo kay pili, Bay. Basta tiguang imo mo ginoton. Uy, sa biya na ko ng bisyuha, uy. Uwam ta sa atong pag-amigo saryo. Wawawan man minimo kapil. Uy, di ko ang wala sa kuha na yun. Mahon, ning yuta gani. Kanandong. Namoy pagkaon dong. Susnay! Napagoy pagkaon ay tunga tatanay. Susnay, kung ako na'y pagkaon, ako ihatag mo tanan. Paghilo mong duha dia. Kung naamoy pagkaon, ari hatag nako kay kitay amigo ganihar akong gigutom. Dili man yung tagaan yung tiguang na hapit naman yung graduates kalibutan. Ka animals bagid nimo. Salamat ninyo mga dodong. Og nimo pudong. Na ikay hinungdan nga nahug ko aning mangga. Perting sakita. Perti pa na akong gutuma. Apan maayo man kamog mga kasing-kasing. Tagaan ko kamo og gasa. Gatoo mo nga tiguang ko, diwata nga gwapa ko. Hi boys, ako di ay si Diwata Tuti. O karon ako'y muhatag sa inyong gasa. Ang una nga gasa, magbuha kamo og gagmay nga bato. Gamay nga bato. Oh yes, gamay nga bato. Paglakaw na mo! Gamay. Sao kan diwata no? Ug himuon yang gold oroy. Gamay ra kayo. Gamay kigalin. Uy. Kini. Dako, ug mahimo ning gold. Dako kay kog halin. Si Diwata, pakuan ko gagmay nga bato.
Ay, ini. Dili gamay. Sakto ra. Kini, sakto kini. Parehas ka sakto sa iyong pagkagwapa. Si Diwata, gamay nga bato. Sakto ra siguro ni. Diwata puti. Kini nga bato. Kadako ba ng bato? Diwata puti, kini nga bato. Diwata puti, kini nga bato. O karon, ilabay na ninyo yung pinakakusog. Ha? Kung asa ninyo taman nga labay, kayo dito pinakalayo. Ilabay ni. Oh, may nagstorya si Diwata. Ay, ilabay da ay. O karon, ang una mo labay, ikaw. Ako Diwata puti. Yes. Wow! Perfect! Yes, salamat Diwata puti. O karon, ang sunod mo labay, ikaw. Ako na Diwata puti. Yes. Wow! Amazing! Pinaka-perfect! O ang last mo labay, ikaw. Ako na Diwata puti. Yes. Sure ka Diwata puti. Yes! Ikaw ang katapusan mo labay. Ako gining ilabay. Oh, yes. O karon, ang katoy niyong gipanglabay nga bato, mauto inyong mga kayutaan. Ang imo, duha ka buntot, imuha na to. Yes, salamat Diwata puti. Ikaw, kana nga tanan nga buntot, lapos pa dito, imuha na to. Salamat kayo Diwata puti. Ikaw, kana imuha na ng yuta. Pero ayaw ka guol. Kay, primero pa tong nagasa. Yes! Naapay ikaduha. O karon, magkuha ka mo og dagko nga bato. Ako na bato. Yes. Dagko nga bato. Dakong bato. Di ko magdagdakong bato kay pasi ipalabay na sa ni Diwata ba. Kini ay. Kini, layo kay nag-aptan inaglabay. Di buok barangay akong kayutaan na ni. Asa mo usa ninyo? Kagamay ba to? O karon, kabalo ko nga gigutom mo, maog ipakuha ta mo bato. Sa Diwata. Hindi ta maglabay-labay og balik. Kana inyong gigunitan nga dagkong bato, mahimo na siya. Ha? Salamat Diwata puti. Salamat kayo. Sure ka?
Diwata puti, pwede mo kuha kong balik. No. Wala na chance. Pero ayaw ka gool. Naapay ikatulong gasa. Ready na ka? Hindi na. Dire rin ko to Diwata puti oh. Ay kutuma pa na ako ay kanang. Ay kini Diwata puti ba akong gilabay mga lalim panding. Dito di. Pwede. Yun pwede di ay. O karon, ang last nga gasa. Gasa ni pagkalalaki. Magkuha ka mo bato nga parehas ra kadakon. Dili gagmay, dili po dagko. Duha ka buok. Yes, duha ka bato. Parehas ra sila kadakon. Sakto-sakto lang. Panglakaw na mo. Bay, nagkakura ka ba to? Na. Nya, pares na karakon. Parehas. Kini, tara. Duha ka bato. Adik ko magdag pareha gidakon. Here we go again. Kamay dako akong dalhon. Kay kung himuon ang usapan, kung mubalik mi ubato-bato, ako'y gamay. Right. Sakto kani, pangbato. Kini, busog na ko aning pana. Asa man usa ninyo? O karon, ang kanang gidala ninyong bato, mao ni simbolo pagkalalaki. Mao nay mahimo itlog. Unsa Diwata? Mahimo na ninyong itlog. Diwata. Sayang ang bato. Diwata! Bay, ngano na itong mo, bay? Diwata! Pakita mo na Diwata! Ano man ako itlog, Diwata? May manig dito! Diwata! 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 Oh, no. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.